agree ka ba nga ang mekaniko dili siya makatanggal og ligid sa sakyanan kung wala siya tools, wala siya jack, o wala siya tie rings? Kaya ba na sa mekaniko? O kaya ba na siya sa driver nga magpalit og ligid kung wala siya tools? Di ba dili? Maglisod yun. Bisan pa sa mekaniko, kung maayo siya og sakyanan, matanggal siya sa makina, ayuhon yung makina, kung wala siya tools, kaya ba na sa mekaniko? Dili. Agree ka ba nga dili? Yes, dili yun. Maglisod yun. Ana pod ang karpintero. Bisan pag ang karpintero, magbuhat siya og balay, kahoy, wala siya gabas, wala siya martilyo, wala siya mga tools nga magamit, makahimo ba siya? Kaya ba niya? Di ba maglisod siya? Ana pod ang Bible. Maglisod ka og interpret, kita maglisod ta og interpret ang nga pagsabot. Kung wala tay tools, ana. Unsa nga mga tools ang kinahanglan? Sama sa Bible dictionary, Bible commentary, concordance, manners and custom, ug uban pa nga mga tools. Karon akong itudlo sa inyo ha, ang tools na pwedeng magamit gamit ang inyong cellphone na smartphone. Welcome to this channels. It's all about the Bible. My name is Jing Haji Tinagsa ug akong itudlo sa inyo karon. Una, gamit ang imo nga cellphone kung wala kay budget nga mopalit og mga handbook o libro nga pwede nimo magamit, wala kay mga books, pwede magamit ang imong smartphone, ang imong cellphone karon. Simple lang nimo himuon, mapamiliarize nimo na ang mga tools. Usa ang mga tools ang pwedeng mabutang sa imong phone. So daghan kayo no, Bible dictionary, Bible commentary. Pero ako itulong sa inyo ha, busy kayo sa katanan na importante. O gigamit na ako na siya for more than 6 years. Since 2016 ako na nang gamit. Tapos, apps, naka more than 7 na nga cellphone ako na palitan ani. Pinadaot ng uban o nagpalit na po kung apps niya, i-install niya po na kanilang yapon na apps kanila post. So nindot kay siya. Pero na siya disadvantage, no? Wala ko nag-ingon nga inigit na mo palit ng libro. Puro na lang mga cellphone. Nindot yun ang libro, kaya una ang libro. Kung na kay mga Bible dictionary, dili siya basta madaot, ma-preserve pa din siya nimo. Basta dili magisi. Pero kining cellphone, madaot yun siya, mabirusan. Musugot sa dili, madaot yun siya. Pero, ang nakanindot lang po sa cellphone, handy siya. Madala niyo siya bisag asa, sud lang sa bulsa, so ana yung benepisyo. So, nindot po siya. So, kung ako sa inyo, kung wala pong may budget, pwede na no? Pwede na natin yung magamit. Labi na sa mga batang karon na nagtuon o nag-eskwela, kunya apart po sa inyong pagtuon, na nagnamoy mga module karon, so mas dindot po kung magtuon po mong Biblia. So napon niyo mga application. Yung mga cellphone ay na siya mga Mobile Legend, na iba ng mga games din ha. I-appeal po ninyo mga apps. So ako introduce sa inyo ang pinaka-paborito na ako nga apps sa pagtuon sa Bible, kining Bible Dictionary, Bible apps. So tanawa yung mga screen ha. Okay. Gigamit na ako ni siya for more than 5 years since 2017. Okay, so hindi lang niyo naka-screen recorder ko para masundan niyo kani. Kining may Bible galug ako nag-press. So siya muna siya. So balik na ako para makita niyo yung logo no. Balik na ko siya para makita niyo yung logo. Ito na ko ha. Try na ko. Spoon ako para maklaro yun ka na siya. Ano, di ba? Oo, ito. Ano ba? Sandali lang ako. So, kani siya nga apps. Ang tawagin niya is My Bible. Kini My Bible nga apps. Wala siya dictionary. So, dagang klase yung mga dictionary ini. Bible dictionary. Napod siya commentary. Napod siya mga books. Una, ang introduce na ko sa inyo mga dictionary kaya ang commentary mga good. So, gamit kayo sa katanan ang kining dictionary kay
mangita kag mga impormasyon sa Bible nga nabutang, so kini diri ka mo base. Like for example, mangita ka sa information nga unsay gusto nimo din wala ka information ana niya, so tan-awon nimo ni siya through aning dictionary, Bible dictionary, makita nimo ang impormasyon atong gusto nimo pangitawon nga nabutang sa Bible. So example, pananglitan ha, ay sa mga kini saan nimo papangita tudlon ta mo no sa wala pa nakabalo paggamit og Bible dictionary, sa mga pastor nga wala pa gyud naka-testing og gamit og Bible dictionary sa apps nga sama niini. So nindot mo sa inyo mga pastor, mga church leader, mga brother and sister diha nga nanginahanglan mga tools, nindot nga namo inanikod no. Dako kaning tabang sa inyo, even mga estudyante, so nindot pud nga naani sa inyo no, kay karon man gud daghan kay mga nagwali karon nga nagwali o takabalo sa ipang wali nila. Kung makita nimo ni mga nagwali nga mga mali-mali kay sa katanan, particularly na karong pandemic, so daghan kay sa katanan nga mga nagwali nga mga fake yung kay sa katanan. Kung dili na to na siya hayaan nga ana, ma-brainwash ta, madala ta. Pero pinaagi sa pagtuon to sa Biblia to makita nga unsa gyud ang tama. So kita mismo magtuon no, kita mismo magtuon kay even gani ang prime duty gyud sa pastor is to teach the congregation the proper way of studying the Bible. Kita mga nakabalo, kamo nga nakabalo, so matudloan po na kada usa unsa gyud pagtuon sa Bible. O kini siya nga part sa pagtuon nato sa Bible ang magamit og mga tools para masabtan po nato. So ano paggamit nato no? Example na kud pangitaon nga words. Ang pangitaon nga words is impormasyon mahitungod sa, so daghan ko mga dictionary. Ang kini nga dictionary nga isa akong gamiton. Ang isa. Example akong pangitaon ang words nga akong ibabaha no. Kinsa man impormasyon ni example. Gusto na ako ang impormasyon kay Luke. Kinsa man na si Luke? Akong i-type lang nako si Luke. Luke. Okay, butang siya din ha. Luke Gospel. Na siya Luke Gospel. Si Luke daw, the evangelist probably sa American Tract Bible Society Dictionary no. So na siya no, nakabutang siya nagkamanig mga dictionary nakapilian ko no. The evangelist probably the same person who is called by Saint John the beloved physician. So si Luke di ay information na dre is physician siya no. Is the same name of Lucanus in Latin. Luke was the writer in the gospel which bear the name of the Acts of the Apostles, having friend the companion Paul in the most journey recorded in the little book. So daghan siya nasulat. So muna may impormasyon niya no, mao ni may impormasyon niya kung another pang dictionary para gana kuanan ka. Napag siya another nga mga impormasyon sa uban pang mga dictionary, like for example, try na pud nato no, another nga kuan, kinsa may gusto niyo mahibal-an. May tungod na pud kay kuan. Butan nato nga may tungod sa Book of Romans. O Book of Romans no, Romans na la, Romans. Kanang libro nga Romans, so may mga impormasyon na ng Romans nga book. Kanang Roman, no? Okay, natin mga impormasyon na no, the epistle, no? So kay epistle siya, so na siya ay ISBE, no? Napod siya isto na mo so dirita sa kuan, ISBE, try na to sa ISBE. Okay, muna may impormasyon sa Romans. So sa Romans, epistle to Romans, epistle. This epistle was probably written in Corinth. Phoebe of Cenchrea conveyed in the room, and Gaius of Corinth entertained the apostles of the time in his writing. So kani siya no, kuan daw sa Corinto daw siya nasulat o nabanggit diri si Phoebe. So may tataglahin nga nang kuan, mga may tataglahin nga nang kanang impormasyon niya about sa kay sa Romans. Napadreo na pa. This may justify called fundamental epistles of Christian doctrine. So another term nga gamit niya is fundamental epistle of the Christian doctrine. Its value and importance are in the doctrines lays the soul of the moral foundations by the presentation of good qualities, attributes in the state of the things. Does God qualify the eyes? So maging ano, so, dagan siya may impormasyon diri. So nakita nimo na siya may impormasyon nga ibutang about sa epistle, about sa Roman epistle. So dali ra siya no, mangita kag mga impormasyon na. Example na lang, last na lang is ang si Kuan. Kinsa man gusto nimo si Matthew no? Apostol Matthew, kinsa na si Matthew no? Matthew.
O ito na lang, Gospel of Matthew na lang, no? So, Gospel of Matthew. Kanino, si Matthew, nadaghan siya, no? An apostle and evangelist was son of Alphaeus, a Galilean by birth, a Jew by religion, a publican by profession. So, ingon siya diri si Matthew daw, sa ka-apostle, evangelist, son of Alphaeus, taga Galilea by birth, gipanganak sa Galileo, Jew by religion, o publican by profession. So, nahimo siyang tax collector, di ba? Publican. So, muna siya mga impormasyon niya. So, di ba dali ra siya? Dali ra ka makapangita o impormasyon niya pinagi sa Bible Dictionary. So, pag makita mo ani siya, makita nimo siya ang impormasyon nga tama. Di ba? So, ano yung paggamit niya no, sa yondra? O ang nakanindot po daan niya nga apps, yung Bible Dictionary, yung My Bible, ang nakanindot niya kay naani siya gitawag ka ng dictionary nga ganahan ako ini gitawag bitawag nga ng etymology, na siya dictionary ng etymology o study words. Kay mura siya kanang mura siya dictionary nga kanang Webster o Oxford, tas paggamay ang ganyan good. So na siya ani siya. So nanindot kay ni siya gamiton kay para sa kuha more than 5 years na ako ni gamit, mas ganahan ko ani kay ang information ba. Kung nakanindot pa gyud ani gyud kay daghan kag mapilian nga mga translation sa Bible. Like for example, gusto nimo ma-translation sa King James, sa NIV, so duha naman gyud tulo ka actually ang translation sa Bible. Nanig yun yung munta ko kung pwede na ka kanang formal, functional, o free. Kanang formal is thought for thought, o kanang word by word, no? O kanang free. So na NIV, na King James, o na NLT, na ISB. So kung pwede daghan kag handbook, pinaagi ani nga tools, mura na kag daghan kay kag Bible, no? Daghang klase nga mga translation. So ma-compare na nimo. So muna nakanindot ani niya. So again, saan pag-download din eh? Sa yun na kayo pag-download ani, no? Sa yun na pag-download ato kasi mong Play Store. Ato niyo mo sa mong Play Store. Ato kasi mong Play Store. Sample na to ha. Try ta mo paano siya mag-download sa Play Store. O, pasok mo sa yung Play Store sa iyong mga smartphone. Pasok niyo siya yung Play Store. Pangitaon lang ninyo ang My Bible. Hindi na ako. So, may taon nimo ang okay. May taon nimo ang My Bible. Okay, so nilagyan ako nito. Okay. My sword niya siya. Okay, My Bible. Mo i-type ang My Bible. My Bible dito. Ano siya? My Bible kapag may yellow bitaw. So mamili na ako. Kani oh. Kani bitaw, My Bible kaning yellow My Bible. So mo ni siya. So update na. Pero daghan kapag kapilian dali pwede pa ka mag-explore. Ug sa sunod ang i-explain sa icon sa inyo ang another nga paborito nung My Sword, gwapo po kayo kay daghan ka siya mga kuan. Daghan siya kanang magamit. So daghan ka po siya kanang gamit po na siya mga book. Like for example, gusto niyo manners and customs, so mga kuan niya, mga customs sa panahon sa una, naapod ang history, no? Nakita po nimo dito. So gwapo po kayo ang My Swords nga gamiton. So thank you my brother and sister guys. Salamat. I hope nga magkabutang mo ani sa inyong mga cellphone, makabutang mo ani nga apps, mag-download mo ani kung napag-space nyo ang cellphone, kung pwede mabutangan yung daghan o kanang mga ma-upgrade niyo ni siya, mabutangan yung daghan nga mga dictionary, no, mapilian ninyo. So para magamit kayo ninyo, no, o encourage po sa nakita ninyo mga video katong mga batanon, kung nakita mo ani, so mas nindot kung napon ba ning apps. Dili lang ka ng Facebook, dili lang YouTube, dili lang po siguro nga dili lang po siguro TikTok or games nga Mobile Legends or Call of Duty. Dapat napod mo yung mga Bible tools kay para dili lang pud mo makabalo sa mga secular, makabalo pud mo sa pulong sa Ginoo. Kay nasayod ba mo nga ang panahon karon medyo lisod na. Need na gyud kayo nato nga mubalik sa pagtuon, pag-ayo sa pulong sa Ginoo. God bless my brothers and sisters guys. Hope you like it. God bless.